o pahawa na ang mga Sige. bata. Gani, ang atong buhaton. Uy, ato na yung pasalamatan si Tito Ben. Kay hatag 1,000 pesos sa prize! Thank you, Tito! 1,000? Okay. Sige, ingan. Ay, ayaw sa. Kay kuha ko silang Tito Ben. Lumilit. Ay, gani. Dahil, ay, Roger Boy. Oh, gilinyahan na dito, Brad. Sige na, gilinyahan na mong Brad, ha? Okay. Dili mo lapas sa gilinya ni Brad Christian. Okay. Ang inyong buhaton, kung kising nga na isulti, ato mo ang bag. Pagod ko na kibuli. Problema na dito. Okay. So, bilhin niya sa tarong linya. Linya, pulit line, oy. Mga brothers and sisters. Tira ka po. Tira ka po. Okay na. Okay, trial. Trial pa niya. O moingong kog lalang mo. O moingong conception. O konching. Nada naman. O man, may. Kailan na makaka? O, ato sa pailain lang. Ulitin pay-pay. Ato sa lalang. Ato sa konching. Okay. Sige. Sige ha. Kaya na. Pag-straight, lagi mong tarong children. Sige. Okay. Are you ready? Trial pa, trial. Oh, may. Mulukso. May lukso mong makma. May. May mong lalang. Lukso mong lalang. May mong punching. Oh. Ha. May mong pag-ika ni lalang. Punching na ba na? Aha. Usaray makadaw. Go! Diretso na! Lalang! Okay, sige. Dito maurot, ha? Brad, ito ka tanaw, Brad. Okay. Okay, muro magdaghan din rin. Atik-atik rin luksok. Ha? Okay. Lalang. Punching. Lalang. Punching. Lalang. Bye-bye. Naya, oy. Masira, oy. Masira. Biya ka, be. Master mo ka, be. Abe. Punching. Tawag si me. Agdel. Asa. Agdel. Oh, paminaw. Lalang. Kunjing. Lalang. May. Kunjing. Oh, tawa na lang kayo to. Daghan kayo, ha? Daghan kayo. Kamu dia. Kinsay nawa. Okay. Ha? Mo na challenge. Tita, mo na challenge na ito nga. Maligam mo, Tita Glukso. Ato na exercise ang atong buwan. Oh, abante mo diri, abante kay. Ha? Abante. Ha? Panika mo. Ha? Sige, Brad. Okay. Ano, palingka mo to. Tikang-kang o mayo kaya mo katao. Naunsa. Ha? Okay, 1, 2, ready, dito. Lalang. Kunting. May. Kunting. Oy, nabilin. Dili na sana ho. Nabilin ha. Okay, dahil na po. Okay, kamay na naman. O, diba? Ano, challenge? Kailangan ng tikta.
Okay, kamay na naman sila. Okay. Kamay na lang. Nabili lang tilo. Tikam sila nga. Naling ka mo. Doon sila mayo. Okay to. Ito na naman, ma'am. Okay. Okay. Uno. Ayaw, naging pagreklamo kay ako'y nag-gas microphone. Ready? Hay tayo sa. Ako galing niya madaw. Ready, get it. 1, 2, lukso, kunching, lalang, maymay, kunching. Okay, mayuha kayo, lalang. Okay. Ala, tulo na naman, tulo. Okay. Mrs. Anoy! Gimus Anoy pala. Okay. Ate tayo, kunching, maymay, lalang. Nilapas. Okay, naman na naman. Yes. Okay. Sige kayo, dili ni sila mo magdaog. Ato man sila pabaliho, dili lang to matanaw kung asa sila tuwan, ha. Okay, dugay gyud sila mahuman. Balihon ma, dito mo tanaw daw ni to dire sa tuwan. Oh, sige, 1, 2. May. Tama to.